Festival! Bisan kaniadtong bata pa, pare sa gata sa mga sustansya. Soft drinks sa teenagers, kape sa mga yabis, milk tea sa millennials nga tropa. Bisag usang ilimnon, ipalista gihapon ang Liloan nga Rosquillos. Naming Liloan nga Rosquillos. Rosquillos sa Liloan, Rosquillos sa Liloan, Rosquillos sa Liloan, Rosquillos sa Liloan. San Fernando Tanapabugnaw ta sa soft drinks ngayon matagbaw ka. Palisi o Rosquillos, Liloan nga Rosquillos. Ayaw pagdugay na taladali, ayaw pagdugay na taladali. Paspas ayaw paglingi, kasi maatang taladali. Taladali, tanapabugnaw ta nag-aktibo ka tropa. Ayaw pagdugay na, ayaw pagdugay na, ayaw pagdugay na. Taladali. Inigunong trabaho, lawas kapoy kaayo. Chill gihapon ng tropa. Init ng kape, espresso o latte, harisan o Rosquillos nga. Namiin ka sa Liloan pa, paboritong Rosquillos. Hinahanap na ng init ng ulan, Liloan nga Rosquillos. Namian nga Rosquillos, ipare sa init na kape, adlaw man o gabi What's up, what's up? Everybody listen up, yo. Come on! Ginatagit ang tanan sa atong tropa. City life daw, busy sa gimmick o lakwatsa. Sina sa pagkaon, para sexy ikaw ingnon. Budget mo di gumakay sa mall, tara mamalita. I love my milk tea, matcha, taro, honey, and strawberry. Yun yung boba, dark milk mango too. Pero mas lamig, ipare sa Rosquillos. Perfect combination, kay atong balik-balikon. Ginata sa milk tea o Rosquillos. Sa tanang panahon Rosquillos, sa tanang panahon Rosquillos. Paborito sa tanang Rosquillos ta, katag pag-idyod malabuan Rosquillos ta. The cookie of all time sa tibuok kalibutan. Idyod malabuan na saman, kinsaman nga katawhan. Rosquillos sa Liloan, Rosquillos sa Liloan, Rosquillos sa Liloan, Rosquillos sa Liloan, Rosquillos sa Liloan. Paborito sa tanan, Rosquillos, Rosquillos, Rosquillos sa Liloan. Again, that was